So ayun guys, naday ko karon sa akong probinsya guys no nya. Akong ipakita sa inyo ha ang kayutaan sa akong mga apuhan guys. So ari ta dire magsugod. Ali dire. Mao ni dire guys ang ari dire, mao ni dire ang kayutaan sa akong apuhan nya kato. Mao mga tanom sa akong apuhan kana na din ha. Mao na siya gitawag nga pichay. Pichay man siguro na siya guys. Napabusunahan na dire. Kasagingan og kabalanghuyan ni dire dapita guys. So nakahigayon gyud tag suroy dire sa to probinsya guys kay holiday man Domingo man pud ron. Kani ari na lang po ta kani kasagingan ni sa akong apuhan. Balanghoy. Gagmay pang balanghoy guys kay mao pay pagkuano, mao pay pagtubo. Apo nay unod. Nya kini mo ni sa pichay. Nanong po ni siya sa akong apuhan nga na pichay na siya. Anto diri pichay. So kani kasagingan saging tundan. Kato. Saging tundan na siya guys. Nya kato dito kamanggahan na to dito dapita. Naputay mga kamunggay diri guys oh. So daghang gikay tag mga natanom diri sa tong kuano, yuta sa akong apuhan diri. So dito ay naay nagtanom ako atong kuan. Apuhan to nako kato nagtanom try. Kita mo ato niya. So mana siya. Inyo makita po diri ang palibot diri guys, grabe. Kung muari mo probinsya, di gyud mo magmahay kay makahanggap gyud mo sariwa nga hangin guys, no? Kita ninyo ang palibot, hapsay, malinaw, lahi ra gid sa syudad ba nga kanang struggle kita dito gani, struggle. Are ta diri natay bisita po diri ni Kuyog sa tuwa. Ni atoy pakita ang bisita nato. Dili ra pud ako nagnusaran ni are diri kay ganahan man pud sila mo tungtong probinsya kuno. So are atoy pakita ang ato mga kuyog. Kita mga kuyog nato ni. Are diri. Na sila diri ay picture pud sila guys. Picture sila sa ato ang kayutaan ba sa tong apuhan. Sa mga nungutanan no kung asa ni nga probinsya ngari ko diri sa may kuan ra sa doon ni siya province of Cebu ra gyapon ni siya sa Sirao ni dapit sa Sirao ha Sirao Garden nas unahan kato dito sa Sirao Garden inabangan ra po to nila sa ako po tong apuhan dito inabangan ra gyapon to pero ate pakita ang mga buwak oh. Kita mo ana, mao na siya kanang yellow flower na siya ni kadagko na sunflower. Pakita ato mga kauban. Yan ra ato mga kauban. Gusto po sila masore og probinsya. Okay. Mingitan ka diya. Nagbaon may kuwan. Kanang litson manok. Kung puso na ang mga kay waman. Pa may budget. May fish pond lagi dito. Wala ko na. Bro. So ayun, alright. Maura to guys, tanan inyo nakita diri sa ako ng apuhan tanan na. So see you next video na lang punta.